Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Masinahog lang sa akong pag-ukay sa akong baga kanina. Nasud man gyud na ako dinhi good sa akong pagikan-gikan sa syudad uban sa akong uniform. Unsa ba imong gipangita? Ang ako labakara. Labakara? Og ingon anay kay ka-worried? Palitan tig daghan. Og mas mahal pa niya to. Bisan na dili ka to ako ug may pangan-usab ka tong maong labakara. Your name? Giborda? Dili Then what's the name? Dave. Dave? So who's Dave? Akong tatay. Imong amahan? Oh. Akong tatay. So, sa imong amahan ka tong imong gigamit? Oh, mao ganing dili ka to mahimong mawa. Pahitaan jud kong tatay ato. Dili ba nga matod nimo? Wa kinay amahan? Wa na. Dugay na. Then how could a dead possibly look sa nawa niyang labakara? Si nanay. Si nanay ang utak ko ipasabot nga mangita adto kay hinatag to ni nanay kang tatay sa buhi pa. Mao nga kinahanglan makitaan ko kadto. I'm starving. Una na sa restaurant. Mosunod ako nimo. Pahitaon lang ako kadiyot. Ni ara lagi to dinhi lagi. Magdungan ta. Chos, please. Kinahanglan ko kadto makitaan. Palitan ti ka og pulian to. Bisan pila pa kadusina ang imong gusto. Just forget it. Kay gigutom na ko. Og dili ko gusto mapasaran sa kaon. Pero Let's go. sige. Tana. Ida ko ini. Follow me. Makigtungan ko na siya na kaon. Pero may una og lakaw. Wa man lang mo offer nga siya mo bitbit sa akong bag. Samtang si Dave. Kung mahimo lang nga iya kong alsahon, kung mag-uban min duha sa pagpanlakaw, buhaton ka na niya. Yummy. Nana! Hain magkukatumong labakara o ni Dave. Nga ako na da. Kaya gibutang maguto ni Dave sa akong buko-buko. Nga itong paingon ko sa syudad. Shit, mangita gid siya ato. Yummy, what's up? Are you coming or what? Naana lagi. Musunod ako nimo. Day. Usap-usap lang ako sa hungkok mo, di ba eh? Mamagyan po yung tagiya na pagkita na to. Ito, pagyapon tingnan itong rasabay. Sa Dula City naman. Ay, manikayahay sa dato kay sila'y tag-iya sa ilang oras. Kita'y tao ni, nakita'y mag-uwat. Watay Gutom mahimo. ba kayo? Watay mahimo eh. Kundi ang magpaabot lang gibay. Sayo pa masad. Ikaw ramay nakigsayo og maayo kay namasin nga malibrihan kag pamahaw. Masin gani. Why noon? Mahay noon ko da nga ako mahaw sa amo sa iyo. Huwag ko ta mugikan din eh. Sayo pa masigi kaayo. Ay, nakapamaw di ka. Wa sab. Masin di ka. Saba, uy. Masin di ka. Pas mong bitog tayo ni Ron. Ay di pa tamapas mo ining oras eh. Huwat lang gud agad. Ay pagtarong pa eh. May lalaki nga nagpaingon din ni nato. Tarong Google. Imong tiil ba? Imong gipatong sa lingkuranan. Awa. Huwag ka sa inyo. Kamo ba ang gingon sa gwardya nga mga panday nga nakita sa akong asawa? Oo, sir. Kami. My wife is not feeling well. Human sa selebrasyon sa iyang party kagabi.
And so, ako na ang model ninyong duha regarding sa mga gusto niyo makita. Gusto niyo mahitabo. Mayo yun, sir. Totoo sa ming nagpaabot ni ma'am din eh. Patience is a virtue. Bitaw. Ingon bitaw ko. Follow me. Pagit-on mo sa area diyan na may ipabuhat nga payag ng akong asawa. Sige, sir. Sunod minimo. Mm-mm. May doklo ni tawahan. Uy, sapa diyo eh. Huwag itagdag ka. Tuma na binako. Hilo mo eh. Madungkang ta. Dini. Dini sa parking lot, sir. Ano mapabuhat og payag yung mga asawa? Wala. May problema ka? Bay. Wa man, sir. Ibuong lang ko asa man niya gusto ipabutang, sir, sa tunga-tungas parkingan. May mo bang maminaw ka una? I don't like people talking ahead of me. Follow me. Sorry, sir. Follow me. Yes, sir. Mo sa kuda. Magsunod lang mo, sir. Sunod lang tara bay. Bay, tara bay. Ay, sig tanaw na si Kenan di ay kay mamahlon kina. Di ka makapuro na kung magrasa na nato na. Mahal gyud kayo bayan na ba? Labi na ka nang doon na nato nga sa Kenan, no? Sports car mo gina. Tutaw eh. Kadit lang. Bay! Asa man ka, oy? Usam na yung gibuhat? Usam na yung gibuhat diha? Labakara. Ha? Namunag ka lang lapagkara, bay? Natupad din ang mahalon nga sakyan ni mo na. Punit na ang lapagkara, bay. Sana, sama na. Ay, nakuspa naman kulor na. Trapo din nga lang sa mahalon nga sakyan, bay. Bay. Nakaila ko nini mo ang labakara. Unsa? Pagsunod. Kailam gyud nga naman. Bukal mong dugo pagkita ni mo ini. Dora katikang ang nemotangan ining labakara nga akong gipunit bay. And then, Gikan sa atong gibarugan ganina. Mao nga nakaila dayon ko sa kong pagkakita ini. obo de oy. Daghan mo ka press nga labakara gud. Daghan lagi. Pero dili ta na labakara nga ingon ini. Ang dunay burda sa kumpangan. Unsa? Ikar di dili. Dili. Pero Ay, sus. Di ka na rin labakara nga ingon ana diri sa kalibutan bay. Ug di ka ikaw rin Dave nga nagpuyo diri sa kalibutan na. Hapit na sa kong makasangit-sangit. Mga na kay hait kayong tinanawan na to ang bana nga tag-iya sa resort. Oh, tara bay. Labay ng labakara, hihugaw na. Tara. You want some dessert? Dili na. Busog na ko. Ako, gusto pa ko. Tawagan ba na ko ang waiter or maka-order ka? No need. Mukhang ka maka-o dessert. Mm-hmm. Dan tawagan ako ang waiter. There's no need. Kaya naan ang dessert sa akong atubangan. Unsa? I don't know kung sa ako bang gikaon. Or I just feel horny looking at you. Josh, mabatian ka sa uban. May customer sab nga duol sa atong lamesa. Why? Ang ikay ma-proud nga mabati sa uban kung unsa kaya kalami. Pakpat mo. Ginoo ko, Josh. Mas pagkating mo gibuhat. Imong gitabong sa kong papa. Ang imong kamot. And so, akong gitilapan. Josh. Let's go. Come on. Just kadiyat lang. Let's go. Lagi. Ana, asa ba kita paingon, ha? Sa parking lot. Mamaulit na ta? Ay, salamat. Pero may ba pang maginay lang ta sa paglakaw? Mura na kung imong giguyod sa kapaspas imong linakwan. Because I'm horny as hell. Kung dili mahimong mukuha ta pagbalik og kwarto. Kaya kasiguro kung dili ka na sa baka pauli sud ning adlaw. Kung buhaton ko ka na. Unsa? Ipaniguro kong bisan sa musunod pag adlaw.
Mubiya lang ta sa atong kama kung mangihi og mukaon. Unsa? Josh, Josh? Uy, may mitawag siyang pangalan. shit! Pasag di siya. Padayon sa imong paglakaw. Josh, babe! Shit! Babe? Are you leaving? Ayaw paghunos sa imong paglakaw. Asa ba? Abi na ko dili ka mo hunong. Hi, remember me? I don't. Tara, Emmy. Really? Wait, hey! Gigunitan niya si Josh sa bukton ini. Miss, asa ba? Would you want me to remind you kung si kinsa ko? O kung unsay atong gibuhat ganihang kadlawon? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!